Taliwa sa kangit-ngit. Ang parola mo'y bugiya sa mga sakyanan sa dagat. Apan alang sa usa ka binuhat, ang parola mo'y gamay langit nga iyang giandam alang sa iyang minahal. Kung mamungkingan, nasayod ka kami unsa ko ikaw kamahal. Kung gusto mo kang puno. Ano, sige! Apan ang gamay langit gitabunan sa mga mabagang dagom. Gitayog sa mga magsuway. Tablo kang dako! Lucila! Lucila! Pasaylo ako! Sinuwat o ubos sa direksyon ni Ricardo Feliciano. Alas 7 hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Dinhilang sa InTV CCTN Channel 47. Atangi